Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, gimamakinag penginintano si wala, ikalimutan nun yan. Agusya pantanon yan. Naguturoon tanon yan si kulalan amatito. Iridayar tano sulangwan adigita no mandusa. Agus sumyangan dudusa tano. Nagu pakas lang tanon yan sa maliwanag. Na makaapas so kapagintaw tano sa dunia. Bumaka dia tano si ko mga kubur tano. Na ayas sampurna na makasultano si ko surga. Pangitano si wala ampun yan so pangitano na tarima niya. Mga bangsa ko, gitano pa magusin. Agiyan kaya mambubutad tanong. So manusia na masabutian sa kanyan na manusia inadnwala. Swallahu subhanahu wa ta'ala na pinili iyang mga kaadniyan apakasul niyan si ko surga o di na pa dirang niyang unaraka nasong mga manusia gusto mga jin. So mga jin imyaw na maadun nadakiran misarig so kapagintaw sa giyang dunia na piyaka awasiran nun walak na enyan nung piyaka pahingid na giyang sa katanwa mga manusia. Emyo lolo mga jin sabab ko mga kalalalunghaniran nasisiran makakakadugong mga purwa kayo o di nasiyo piya mga walay ada tauron naro sila nung di ikuan makapanambay manulak na ayapiya kang baya-baya wala sa iyang aliyaw lupa nasa katanwa mga manusia ipapigilian na katanwa wala iyang iya lupa inadunian na para katanong na pimbabaya diyang mga kaadnian sa dataragi ngaya ka iilaya tanuron naging ngaya ayamaan yan na umanisarak tanong na makaka adna mibabagayron rakyang lupa sa kanaba piura tadin ay tatadinon wala sa barang-barang akiyaw kita niyan. O di nga kaya waris kung mga loks ka na kaya milikan ka sa sabab ko galabag ka o di na miya pamasang ka. Barang-barang. Nagyang kaya sa katano ang mga manusia, aming production sa mga jin na ayaki ad nakiran na sigo kaya yung sa Quran na tatapo adayon sa dayon benar na tanu di makati-transfer ko order pa kaya pagampagan na ya kakakad na tanwa did na batanuron katawi na siko ayaman niya na amatano ko kaya yung sa Quran na di tanu di transfer ko di kimbabawataan o mga wata punkan ko Adam so mga tao Adam sa taman din iman to nga taman sa kabangita dunya na igira ada kapan ikaw gatan na sika matatago siko ay mana lawas o ama ka nagira miyaw magiyang kutuwa di asakap man ni pagaburan tao siko dunya nagito miya ka transfer ka kotiano inaka inikaw gatan yan sa piraulan aya kalilid na siyaw ulan na inimbuota ka na sukman sa mga muryataw ka na miprarags kapman si saging utalawas ka. Naginan ni maulaw la. Inudid ba tanong tanod kung maulaw na tanong ko ipungo katatagutan ko ama tanong Adam kada ba tanong sa mano to sabuto da ba tanong suwa tadi ka katawin ipikudo lang taman sigo kaya tagu ako tiyanuin na ka na ba nga katawi kaya da suwa ka naguda tanong ka
Na inimbo takap man abang kita no diso ay malag na ikaririga ka ada ka pan masinanad. Na aya pagkita no dan kana so paganid na pamanakap sibut ka na ad na pupenga tutusan ka ko pupenga titik no taka pagka mambubetad ka ko ipungko kepakaya 5 ragun na idid ka o di na 3 ragun taman sa kaya loks ka na anak pengatatano dan ako kaya pakasagad ka si sanga dunia ugid na aya kalilid kaya sinagad na ka sa dunia na kaya lipatan na kapan nagyutoy may alawir katano pan ang kutwa kiplistaan si ko amal o man isa saging kutwa ay man yan na ipungo karaw to na idad nasulangwan taman asa karo kabintang ka na iplista ka ad na hisab audita sa alungan na mori na langwan taman na di nga di magalaba na paled may susurata na saka din pakapumagitong nun wala ikra kitaba ka kafa binafsika liyawma alayka hasiba pati angad na ti wala so susuratan ko amal ka miyakati ko pad nagid na ginaw kay makapamagitongon ayaman yan mga bangsa ko nagiyang ay kapaging tao tanong na ba nga pikir iba ad na ka po sana amay ka mo man na miya pa sa din so kapaging tao nga kadi sad na kisapian nutul ka tano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magkulula ipun ko kuburo taman sa makatindig subangkit nagusupya man utulian ko kulula ko oriano kapakatindig ubangkit na ayamanan yan napalapalid mo tumapong kulula na upun sa katano na matambang tano sa nga dunia mabibang tano sa nga ando man ay kalair kaun sa nga dunia na minitaman ta upun mada sa itong anak ka iba ka pumagitunga kayad na pipigir na ka na ay manan yan na subsigid na kipos na didnutuwa banyan itungan na kaya dair ka sa paratiya nagu ay man nagyuto din kini sumbun ka ako ginawa nga si ko ay man yan na karumasen mga bangsa ko apo makinag kailangan tano so inang ka si ko betad tano miya kadakdakal so mga orarigo dunia agus mga waswas o satan so ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kadakdakal miya panutul mga hadithian so satan naditanong niya din bubulagan ko apya anton adin abetad tanong apya din ikapamamugunga sa satan kaplindung ka wala si ko ayaman yan na para di ka pagkawaswasan ng iblis o gayud na makamasarik makamagarib nabab manarik ka pira kasikan niya ko madumman na maubay ka niya man o mga din mamamugo sa satan mabati ka so a'udhu billahi minas shaitanir rajim na makapalawi kakito to na kotop man na miya kapito di ka niyan ayaman yan na tintangan o di ka niyan madidag kagina ni ayamalag na maulaw-la aging kaya mga satan na mga ridway o mga mu'min diran din tintangan so ayaman yan na manusia taman sa diran may pagpadasi ko naraka jahannam aso iblis na sipad ko mga jin ayamanan yan na so mga jin mabu na so miya maratiyaw piharatiran so Allah agusto alungan na mauri nagito mawi miya maguntong kiran so mabuso minderwa ka kaya niyan piyang utarman na subay ginawa niyan nana gito mabuhi pumaka resibong sa mga siksa sa alungan na mori itanong pa nga ilay so mga jin na pilay tanugiran pakilay tanong mga jin na aya sabab pa diran tanong akibinasa nasabab ko siya po wala kapag maka ditanong si siya pa wala si ko mga jin na kabinabinasaan tanong naginan mga bangsa ko kailangan tanong so kay inakatanong ko ginawa tanong ayamala naging kay di tanong di kapang purungi ko para tiya tanong sa ando man ay kapaka aato di ang tituuntol lang kamay ka di makato di ko tituuntol lang natitud na ayaman ay nakalugon yan so kapsigad tanong mga oras ko kapkipos o umortano ka aya masusuay ni na di tanong di pagusan ang aya umortano sa taman sa malangan
Tano katawan ni kakilangan yan. Okay na mabibimun tano. Kalilipat tano o satan. Ayaman na so satan. Na ipaguswa siya ka. Na kildo pa na umur ka. Mati ka pan matay. Na ino kami ka magangamatay nagukabu panaubat. Psuti nga dun pa sina dunya. Ka amay ka pagkasipat ka. Baka pwede tigit. Nagukabu ay man yan na. Panaubat ka ang atigin. Karila iwala. Na kaya problema. Na dagi man ulo makikatubat to. Na may ka dita lumiyaki. Ato na yung ulo lata. Munta ka ba sa kurkano? Akan na ba aya. Kaya adna rakitano. Na ba aya maanan yan. Na ang tanong makanggay. Gumaya si saging kay aya maanan yan na dunia. Kana ba yuto? Kaaya ki adna raktano. Na giya kapapagang nga tanong. Sa ginawa tanong sa andaman di tanong kapakasilay. Si kurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ka upong tanong kapakasilay. Nakiyapasangan tanong. Ugayid nagi sumanusya. Na ayad na tabiyat yan. Betadiyan ng mutwa. Katirwala. Na inna nafsa. Laamaraton bisu. Mata-mata natigu Allah. Aso manusia. Naibet. Kaaya din na pakisuguyan ka. Naging kutwa kapag ang gulo lang sa marata. Ilan yung mabubutad tanong mga bangsa ko. Kaya ready nga din ba ka naging utay pakasurga ka. Na wala nga lang. Na tanto ko nabubukulan. Di nga kaprasta. Gala ba ka. Kakagi suseta na di ganyan di pangaran. Na igira. Kaya pangalabag na ka. Nasuy pa ka naraka ka. Nasaya na ka din na ayaman yan. Na kukuwanan. Orderan. Sakap ke bubaya ka. Sa di nga di kang gulola. Sabab sa giyong utwa, di ka hindi pamudain. Agiyong utwa iblis, ariduin ka. Sa ngutagal na baga marata. Mga bangsa ko, apo makinag. Isad na, ayamanan yan na, igita no rumpulungan so para tiyatan no. Naging nga makapatag sa migagayb. So, langon na migagayb. Ayaman na kigagayb yan. Nadip kilay yung mata. Dip kagdam o ginawa. Ayamanan yan na niya pamanutul sa Quran. Kapag makadaraktan o panutula o Allah o surasulo na nalita no katawan. Kadatar pa maging ka na kuwan. Kaulaw la sa kuba. Kubur. Naudaraktan o panutula na ito na bamapanutulong yatay. Kabatiga mong buhat pero manatigin na piya ano kamata na kaya pasangan ako sa ngutak kuburang nga di. Mustahil lang. Dataro to. Migagayb. So kulaw la sa alongan na mori. Napalaid ng gayb. So surga gusto naraka na langon gayb. Dita no katawan. Uda ayamalag na kaya. Miya pa manutul sa katawan ng mga nabi. Ka ayamang buwag kaya panutuliran nun. Nagagaw si ko pagtaw. Kaansiran makay nang ka si ko ayamalag na bitaliran. Nagyang kaya ilmul gayb. Apa dun so nga ulaw la. Si ko ayaman yan. Na pumakataling masa. Aguso. Miya nga ulaw la. Kung miya nga ipos sa masa. Na mata oron. So makapandagong miya nga ipos. Naayakap kito kawiron. Nasukap mga surat. Mingi dedaptar. Ayam anan yan. Na miya nga ulaw la. Mingi susurat o miya nga unataw. Aguso miya nga pamanutulon si sa Quran. Dataro pa mo tutulang ko Adam matano. Gusto mga panabi-nabihan, detaro Noah. So Idris. So Hud. So Saleh. So Lot. So Ibrahim alayhi salam. Adin din mga nabi. Madakalam niya pamanutulon sa Quran. Ay adin na majority na sudoma pamanutulon. Detar sa nga masatan iman tumabag sa kuwa. Sabab ko di ka angger pa. O mga scientist ko anto na mabubuta da nga liyaw lupa. Na miya kadakadakala miya nga totoo ni Ran. Mga derpa sa dunia. Bunta din dap kaya pagingdan o gaid na daar rarad. Ayaman na ito na uno ni kaya pagingdi sa nguta derpa. Ad na po nga totoo sa mga loka kalasan. Ayaman na niyan na makasuldo naging mo ang mga scientist. Na di siya ni mamsa kabunta na ingad na piyagingdan. Na ada miya tago sa mga tauron na ad na piyamaloy
ami babali ang mga ator adu mana din nakili akwan aya mga nararad ugay nabuntad na ingat apyaging den nagito so pa man na piyaging den miyangaw na mga nabi alam mo da kay kada miya kagamawa nabi sa dunia aya miya aliyo rasul na labi magatos ngibo na ano to naguaya kada rasul miya sugu sa dunia na miya aliyo nabi labi 300 na aya bu maaliyo sa Quran na labi 20 kaaya man yan na kanda ba yung takya pangaluy ako mga nabi yung aloy na ba kinahanglan na langon tanong katukaw ng utang mga nabi kaaya importante na makakuha tanong sandaw si kumiyang gulola kumasa agi utakwa napalid na nan ilmu lugay aya kaya to kawiro nasukya pa manutulong so pumakataling ang mga masa na aya mga ilmu lugay bro naging utang mga tos sa kapakaran niyo papata ko bangit aya manan yan na adno to ang mga tos ko bangkit asumyagad adit no to peto ada pun mga tos ko bangkit aso masagid ada pan may pos na ada pun mga tos ko bangkit ada pan aya malag na sagid ang mga ron niya tos okay na adna mga ala tos ko bangkit upun sagid na miya kanan din sukang bangkit ako dunia at tama ni mato na din abun miya gidam sa uta 10 detar pa maging utuwa katin ang utuwa bela sa dunia aya din pagbela nagi dunia kanap manuban na po ya kapupunan yan wid na bela duhan ay ako nakatinin sa dunia na 40 gawi na may puso to na adna pa mga buta detaro pa mo almasih ad-dajjal kepernian sumada kalataw adna pagbuta ya juju maajuj amaron niya tawag kaniran sumada kalataw ay amanen nagsukaturo no Isa alayhi salamat sa kanya ni pagapatay ko almasih ad-dajjal na padung panagi yung uto ay amanan yan na kasbang alungan si sa depan kaya kalusan sa pintuan o kapanaubat na padumanagi yung utuwa kapag mutang utap mutuan sa palanggal-langgam bumbulan panumbukan yan sa mga benang mga tao ayamanan yan na udi ka pera minisuraton na Muslim na talotiman nakigil sa sabangan agusan ang mga Arab agusan sa depan ay malag na talotiman na ayay kasapulo agiti kaposposan yan na adna pagbuot si sayaman apoy at tupura sa langit palibutan niya na dunia na inidagin siran sa inyo desam na mapasado to na ayaman na subang kita na di pagamagan la hawla wala quwwata illa billah ano tanong to pangatuto kawi na si minggulalan si ko kaya panutulaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan mga bangsa ko nga na ilmu gayb aso ayaman yan na kaparatian ako pagkaulaw la ko ato na ikuswa ko kurya masa nagira na dalilon na wajib berkakaparatiangon. So puman sa mga tao, patiro niran kataw niran sumigagay. Ayaman ni na tentang ngairan nakataw niran sisa puso ka. O di nakataw niran sa mga pangulula mapita napalapalid na nan kapamukig. Ayabu matawro na swalla. So kung so di niyan di tiroon. Kataw niyan sumigagay. Nakapira. Gusto lang na patiro. Perhatian yan so di marorodiuman adi mangantok sagay na para tiang nga ngutwa pa man petiro na ngutwa di mangantok na miya ka prags kan mo miya ka pirapan ginan mga bangsa ko isa ayaman yan nakapinagidan tano o ba nga di matiroso ayaman nan yan na dabang katawi gip man ang ngutwa mga taginapan ayaman nan yan na di nga dito taginapan so kulo la ko kurya masa na mga padanan sa mi aliw nabi ayaman na da matupad mapakain ng kakanyan si kukulo lang pagkataling umamasa pamanda palikunanan sa mga kababunaro mga taginapan sumabuso taginapan na kanabuan sa barasaitan kaya so taginapan na marang-marang adna taginapan na pagka pure na taginapan na pugunot si ko kapsimrondo na miyalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira ayaman yan na mititagin na pa ka sa marata na di nga din pagaluya kung mga tao andi ka pa katanud ka na dingila ka sa diwang na panudad ka sa mga talo na bati ang su'aud billahi minas syaitanir rajim kadir ka kung nuto pa kararad ang utapi titagin na pa ka adi mapia amya gidam ka o pun ka pamanutula nakapa kaya manggulaw ka di nuto pamampiron ang utapamana ad na pititagin na pa ka di mapia na ben si sa ginawa nga nagupupamang niya wala dir ka ayang malag na mga pararad na inshallah na pagkadebuto
Ado man nagira ko na mga taginapan. Pagkatuman. Nagira giyang to ada taro to. Na padisa pa man ang mga kabar pupukiin ka wala si ko mga tao. Dataro pa mo di ka tutagin po mga tao sa man yan adno pa mga misisignal sa miya karani so di kapag ako dunia di nga dito tagin na pa ang to paman nakaputay nga akuan. Mga tataro na sa mga mataw man na awil si ko tagin na pa. Karena lang mataw na mataw to maawil sa tagin na pa. So mga nabi mga tatao ron. Miya kalala pananawil sa tagin na pa na so Nabiullah Yusuf alayhi salam. Man yan na so masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na gira na ito tagin na po mga sahaba manan yan na tagin na pa niran na pianutuli lang si Nabi na di gira ni panutul no Rasulullah ino tatagin na pa niya sa merasita no pure na tawilin nagiya taro pa mau kaya tagin pa sa kapagbang ay tulo si ko man yan na mga sambayang na tagin na pa nanan o isa ko mga sahaba aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na man na inikararya na tita no man nagina ni ipunalo ko sambayang nakagiya malag naging uta kaya ikraraw no Rasulullah nagito ni kaya baliw niya na wahi kagiya so wahi ay turong Nabi na isa po kita nun naging ka na natagin na pan so man so kapag ganda ako ilmo lugay makaliw sa nguta pa man mga okito kita kapag ito kayo ron kapaman nabuad na mga satan adinyal ka di panutulot na kalil na kapamukag so patatano bu mga bangsa ko wag yung mga osenta no siko pagkataling mauras tanong inshallah panita wala ba tanong sasampayin siko anong manarbya ba tanong di mga progrugod siko kapil sa buta tanong siko butad tanong sa nga kay bubatog tanong sa dunia bala sa nun wala sa malamapya o rin ito mga bangsa ko na sila manakan sa langon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.